What's up, dudes, agawons? Welcome back to my channel. I am Rayjan, and today we are going to have another ride together with the agawons and the dudes. Line up check. Ako ang kuyog gikan sa Argao proper is si Kuya Boogie, Kuya Chris, and si Renz Dude. Alright. Talot. Oh, napatay mga kauban, oh. As always, diri may magtipon og tubig sa mga trusty tubig machine. Kuya Chris, Renz Dude, Kuya Boogie, water break ang tubig machine, oh. So, see you in PTT gas station. What's up? Stop over. Isa-isa na to. Renz Dude, Kevcal, Kuya Boogie, Kuya Chito, Kuya Chris, and James. Tara, kay bawanhan pa ko, ah. Bawanhan pa ko. Listen, yun siya. Let's go. Lami, ay. Ako kaya naana rin ako makakaya. Naana rin ako. Karoon na ni matapok ba? Kaninindot ko rin nga man. Sil man yung mga gidaan kay Dulhog. Naskam. Balik na may gampang. Dili sa may mag-last pag-rider. Watch out. Balik sa agi. Liko mi dire right turn pa Tiposo. Dire di ay. Kami na ka na musin niya siya ba mo overtake. Kami na ko overtake sa tricycle. Laras kay kada. Water bottle down, Kuya Chito. So, pauna lang ni Kuya Chito siya rin ikuha siya ang tubig. Haha. Oh, yang corneri. Natutyo gid na mga dudes sa gawon. Ayun nadala gid. Wow, ni kagat ang brake. Reasons pa jud kaayo. Sus. Ini skipkal ba? Scammer kay skipkal. Pero nindot rapod ba ang dulog dire ba? Taas pud ba? Sa atong tubangan is ang laras kay natong kauban si Renz Dude. Pag-iahak. Kaning rotaha mo gawas ni sa Bulasa and nindot sad siya sakto ra pud ba pwede kay ni siya pang short ride. Birada sa tanga. Kayo.
Salamat. Okay. Nindot-nindot na niya siya nga dulog diri mga dud agawons and laras kay sila. Ikaw na si James, then si Kuya Chito, Renz Dud, Kuya Chris, si Kuya Brandon, ako, then sa akong layo is si Kevgal. Mawiri akong ligid, Bray. Mawiri akong ligid, Bray. Hoy! Agi! Lagi ko. Sana kahit na sila. Bye. Agi-agi, gamay. So that concludes our Kevgal's route. Naabot na ta sa Bulasa and padung na ta sa Hampang for the short Hampang Trail. Mauni sila gauna oh. Wala. Kita ka no? Dako ulit yung balitok lagi gulok ba? Napit man daw diyan na simplang si Dude James magani naka-recover ra. Mag-ride na po may padulong Hampang dayon trail gamay. Natay mga kuyog mga brothers. Brad. Bye, see you sa next video sa Hampang Trail. Nindot na siya kay short and quick trail lang po. Dali ra po di mo ma-access and nice. Don't forget to leave a comment, like, and subscribe.